tanaw kung gabi yung tambol, Claire. Nindot ang tambol Maria. Gigukod na to si Juan, kato si... Atong papa ni Tanggulog, kato yung anak. O, yung anak. Dila, kato sila, dala ito. Bubuha ko na ba? Ang class mo, abot man diri ilang tingo. Kaya na kayo namakay si David ko. Gani, kami gulo. Uy, nakamigo na sila. Tawag mo sa gulo. Nagpili na po niya. Wala ko na ulang sa school niya. Babae ka, iya pang gipatay. Luya. Tamangan mo sila. Wala tanan sa Napay Maria ug Lucio naglabaw lang ang tingo. Karon lang mo. Kasama pa ninyo. Dihimo pa ninyo paninti ang ato eskwelahan. Fix your assignment notebook. Number 1, Maria. Number 2, Vite. Number 3, Claire. Number 4, Lucio. Yes, ma'am! nagtuo si Ma'am Bao di ta kabalumusod kasi kata na to ni Ron. Ma'am, tanawa kung unsaon ako pag-answer. Tanaw na to na inyong kasabaan Ron. Sabaan bitaw, pero perfect ni Ron. Number 2, stand up. Yes, ma'am. Tara, Bitio. Ikaw na po'y pasikat. Number 3, sit down, Claire. Jo, ikaw na po'y pasikat. Araw na show. Okay, sit down, Lucio. Number 5, Wala pa man si Dudong Pawiks, ma'am. Maria, paki-explain ko bi nganong 5,064,336 ang imong answer. Mao 5,064,336 ang akong answer kay ang 9,872 gi-times nako og 513. Mao na ang answer, ma'am. 5,064,336. Mao lagi Maria, ang but na ko ipasabot, giunsa nimo pagkuha sa answer. Wala nimo gipakita og giunsa nimo pag-solve. Nag-diretso naman nimo og answer nga wala nimo gipasabot. Maunay giingon ako sa inyo ha, patabia mo, winner kayo mo. Damay jud kay si Dudong Pawiks ba? Dala mo ko calculator. Pite, sige ikaw daw, basig kabalo ka. Tindong na Biti, oh. Explain daw, oh. Utro pod naglagat lang mata. Claire, Lucio, tindaw. Hindi daw siya. Hindi mo. Dali ba? Ako man, ikaw may number 3. Bolo ko daw. Number 4 man ko. Nagtinulakay na Good morning, ma'am. Good morning, classmate. Ay, Dudong Pawiks, mo man gihapon ka na usab. Sige man gihapon kag kalit. Pasensya kay ma'am. Nalita po ko. Kasi, I'm very busy person. Maayo kay nakadudong Pawiks. Mas-save ni mo ron. Oo. Ikaw na lang mo pa yung answer. Dudong Pawiks, number 5. Yes, ma'am. Pawiks. Ano, ma'am? Natingala ko sa iyong assignment. Dito lang mo answer. Wala nang gipakita o doon sa inyo pag-solve. Nagsinundugay mo, no? Kinsa may gisundugan nyo, ani? Agay! Dudong Pawiks, giunsa man na nimo pagkuha sa answer. Kalkyo na po, ma'am. Mao di ay. Yes ma'am pa mo gahapon. Ya wala day mo kasabot. Limot, mangguko, ma'am. Kung saan to? Aminaw mo mga bata ha para makabalo mo. Dili kay tabi lang ang inyong nahibalaan. 9 times 3. 27! Bring down 7, carry 2. 9 times 8. 72! Plus 2. 74! Bring down 4, carry 7. 9 times 1. 9! Plus 10. 16! Bring down 6, carry 1. 9 times 0. 0! Plus 1. 1! Plus 1. 0 times 3. 0! 0. 0 times 8. 0! 0. 0 times 1. 0! 0. 0! 3 times 3. 9! 9. 3 times 8. 24! Bring down 4, carry 2. 3 times 1. 3! Plus 2. 5! 3 times 0. 0! 0. Karon, mag-plus na po tayo dito sa baba para makuha na to ang answer. Ay! Ingon na akong ready ay ma. Pastilan, malingon ni. Sige ma'am, mag-plus na ta ma'am. 7. 0 plus 4. 4!
56,547.